Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Sa ngalan ni Bobby Nalsaro, ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og nag-unang mga balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Nico Sereno. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Dakbayan sa Sugbo natagak na sa talaan isip epicenter sa COVID-19 tungod sa nagkaminos karon nga kaso. Posibleng mapaubos ang dakbayan sa Modified General Community Quarantine kung padayon nga magkaminos ang kaso sa COVID-19. Apan na alarma ang IATF COVID Overseer sa Sugbo tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo. Ania ang report. We were in the epicenter before when the daily cases of Cebu City was almost the same as the NCR. Ayan na ginagawa nilang epicenter noon. So when I was asked, is Cebu City the epicenter? Sabi ko naman, well, for now, it is, but probably in the following days ay hindi na. So this time, hindi na talaga. Kung kaniadto ang dakbayan sa Sugbo ang sentro sa COVID tungod sa daghang kaso, dili na karon. Sa assessment ni Secretary Simato, COVID Overseer, nagbunga na ang paningkamot sa kagamhanan nga mapaubos ang kaso sa coronavirus disease sa Cebu City. Gikan sa dili mo minos, tag-usa ka gatos kaniadto, karon kapina lang sa 20 ang kaso sa usa ka adlaw. Malaumon ang COVID Overseer nga makalampos ra ang syudad sa kasamtangang GCQ ug mas mapaubos pa ngadto sa MGCQ human sa 15 ka adlaw. Samtang ipadayag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga sayo pang moingon nga mag-MGCQ na ang syudad apan posible kini mahitabo kung mo-kooperar ang katawhan. Ang ako ganing hangyoon sa atong mga katawhan, always adopt the attitude that we are still on ECQ. Attitude that we are still on ECQ so that we will be more careful. We should be more vigilant. Unya mas magbinantayon ta. Kagahapong adlaw, mitala ang dakbayan sa Sugbo og 27 lang ka mga bag-ong kaso sa COVID ug 2,764 active cases. Samtang 5,808 ang COVID recoveries. Kung natagbaw si Simato sa kalambuan sa dakbayan sa Sugbo, nabalaka siya sa sitwasyon sa COVID sa lalawigan sa Sugbo. Nagulat rin nga ako ay yung dati ang Cebu City compared to the province ay malayo. Ngayon, umaakyat na ng province, mas mataas na province daily case kaysa yung Cebu City. So medyo na-alarm rin ako because whatever is happening in the province has an effect dito sa city because isa lang hospital na eh. Ang probinsya adunay 1,876 total COVID cases, din 1,030 ang COVID recoveries. Way labot nini ang Talisay City nga naay 783 total cases o 561 ang recoveries. Ang lungsod sa Minglanilla adunay 410 total cases, din 269 ang recoveries. Ug ang Konsolasyon naay 410 total cases ug 199 ang COVID recoveries. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gawa sa face mask, face shield, gikinahanglang sulubon sa matag higayon nga mosakay sa pampublikong sakyanan.
Base kini sa bagong kabanduan nga gipagawa sa Department of Transportation. Ano ang report? Sa memorandum circular nga gipagawa sa Department of Transportation, mandatory o required na ang pagsulob og face shield sa tanan nga mga pasahero sa pampublikong sakyanan. Ipatuman kini sugod karong Agosto 15. Buot pasabot, gawas sa face mask, kinahanglan na sab ang face shield nga sagad ginama sa plastic nga isulob sa pasahero. Sa pagsusi sa GMA Regional TV kaganiha sa Barangay Sentro, Mandaue, kundi inahimutang ang bus stop ug nagpaabot ang daghan nga mga pasahero, may pipila hinuon kanila nga naanda na nga magsulob og face shield. Uyon rasab sila sa palisiya sa gobyerno. Okay raman og mask nga dayon patient. Ano ba nga? Para prevent lang gihapon. Oo. Munang amo lang sa ning gigamit gyud termi. Dito alimuot, ma'am? Okay raman. Ang pipila miangkon sab nga medyo alimuot ang shield apan mutuman gihapon kay alang man sab kini sa kaayuhan sa tanan. Medyo. Kaya alimuot naman gali bisag face mask lang. Oh. So how much more kuan? Pero mutuman lang. Oh, mutuman kay mao may kuan kinahanglan. Okay kayo para malikay sa ng COVID. Okay ra ma'am. Basta protektado atong lawas, okay ra. Okay ra kayo naman. Ang mga barko mupatuman na sab og no face shield, no ride policy. Sa usa ka memorandum, gipahibaw na sab ang mga kadagkuan sa pantalan, marina ug Coast Guard kabahin niini. Masayo ang implementasyon sa maong palisiya sa mga barko kay mo epekto kini sugod karong Biyernes. Ang health protocols maglakip na sa mandatory nga paggamit og face shield sa mga pasahero, pagsulob og mask, pag-obserbar sa social distancing ug pagpanghunaw sa kamot. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga frontliners sa Lapu-Lapu City College na dasig tungod sa pag-us-o sa gidaghanon sa mga COVID cases sa dakbayan. Sa 60 ka mga individual nga na-contact trace, usa lang ang nagpositibo. Si Luan Mirondina sa report. Sulod na sa pipila ka semana nga kanunay mag-double digit ang mga COVID positive case sa Lapu-Lapu City matag adlaw. Apan karong adlaw, malipayong gipahibaw sa crisis manager na Jel Banasya nga sa 60 ka mga individual nga na contact trace, usa lang ang nagpositibo sa COVID-19. We know this is just temporary and this is not permanent kay the pandemic is still there. But this will boost our morale. Dugang nakapadasig sa mga frontliner sa syudad ang padayong pag-us-o sa mga kaso. Kun kaniadto, puno ang 35 ka mga COVID beds sa Lapu-Lapu City Hospital, karon unom na lang niini ang nag-okupar. Samtang ang usa, gikatakda ng ibalhin sa isolation facility. Sa 190-bed capacity sa Lapu-Lapu City College, nga mo'y isolation facility sa mga asymptomatic patients, 49 na lang niini ang okupado. Sa pagkakaroon, aduna nay 1,846 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City, apan 606 na lang niini ang active cases, kay naka-recover na ang 1,164. This is now very encouraging and magpuno pagid ni sa atong kaikag nga sakto ang atong gibuhat nga kinahanglan gyud i-edukar ang mga tao no adto gyud sa kaning mga sitio level. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Human malangan ang pag-apod-apod sa subsidy sa mga public school teachers sa dakbayan sa Talisay tungod sa COVID-19 karong adlawan na apod-apod na kini. Apan gihimo kini subay sa health protocol nga gipatuman sa Department of Education. Si Chelo Valiena sa report. Malipayon ang mga teacher sa elementarya sa dakbayan sa Talisay kay madawat na nila ang tag sa kalibo nga subsidy matagbuan apan higpit ang pagsubay sa health protocol sa DepEd Talisay City Division. Physical distancing, then also the checklist and checking of the temperature po.
Musumada og 3,000 pesos ang gidawat sa mga magtutudlo alang sa unang 3 ka buwan karong tuiga. Matod ni Marisa Leyva, kahira sa Talisay City Treasurer, nga 1,016 ka public school teachers sa elementarya ang midawat sa subsidy. Hinuon gipahibaw ni Rosario Dioco, Chief Operations Supervisor sa School Governance and Operations Division, nga musumada sa 1,500 ang tanan lakip na sa non-teaching personnel. Ug adlaw laing batch sa mga magtutudlo sa high school ang mudawat sa subsidy. Karong tuiga sa City Division gihimo ang paghatag sa subsidy inay sa City Hall aron masubay ang health protocol. Gipahibaw sa City Budget Officer nga gigahinan og 5.8 million pesos ang subsidy sa mga magtutudlo sa unang 6 ka buwan karong tuiga. Unya na isa certain time nga gi-allocate nato for each school para di sila magtapok gyud diri sir ba mag-maintain ta sa social distancing protocol nga gi-set sa ato ang IETF. 5.8. Sa karon lang duha adlaw, sir. Dili sa para sa katuning January to kuan nila January to June. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Tulog ka semana na lang ang pagpangandam sa mga magtutudlo o kadaguan sa Department of Education sa pag-abli sa klase karong Agosto 24. Nag-trending karon sa social media ang bond paper mo, module ko. Ano ang live report ni Fem Marie Dumapog. Fem. Yes, Lan, gawas sa online classes, giproblema usab sa mga pampublikong magtutudlo dinhi sa Central Visayas ang kalabot sa modular way of learning. Giangkon sa Alliance of Concerned Teachers dinhi sa rehiyon nga adunay mga prinsipal ilabi na diya sa probinsya ang niawhag sa ilang mga magtutudlo alang sa susamag pag-solicit sa mga bond papers nga gikinahanglan diha sa ilang mga modules. Kabahin na usab kini sa focus sa Brigada Eskwela ning school year 2020-2021. Gitugan sa Union President sa Alliance of Concerned Teachers kun ACT7 Antonia Lim nga sagad sa mga probinsya ang mga magtutudlo giawhag nga manawagan og tabang aron makatigom og mga bond paper. Unsi ngadto sa 20 ka pahina ang modules sa 8 ka subjects nga ihatag matag semana. Kuda na kay 40 ka tinun-an sa usa ka klase. Pasabot niini, gikinahanglan ang 3,500 ngadto sa 6,400 ka bond papers kada semana. Sabang nga mga teachers, sila pa gyud ang mo-print. So sila pa yung mga sa bond paper, sila pa ang mo-print sa mga modules. Dili gyud siya makaya labi na nga nagsigi og hatag o budget cut. Maong nag-trending sa social media karon ang mga post nga bond paper mo, module ko. Pasabot sa mga magtutudlo nga bisan kun adunay budget alang sa maintenance and other operating expenses, kulang ra gyud kaayo kini. Dili usab sila kaako nga ipabaga kini sa mga gidikanan ilabi na karon nga pandemic. Matod ni Lim, base sa feedback sa ubang magtutudlo, dili pa gyud ready ang ilang sektor alang sa pagbukas sa klase. Dili man gyud siya dili gyud siya angayang i-official ang pag-open kay una dili gyud related. Nya kaduma ang mga parent po galisod ka. Hinuon iyang giklaro nga sila sa mga magtutudlo andam og tagana nga mangitag paagi nga makahatag og maayong edukasyon nga kinahanglan sa mga tinun-an. Apan lang gitugan ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga sa iyang pagpakigtagbo sa mga superintendent kaganiha, mga superintendent dinhi sa rehiyon, iyang gimanduan nga i-discourage ang mga magtutudlo alang sa online solicitation sa bond paper. Kay matud pa suportado sila sa ilang tagsa ka mga lokal nga kagamhanan. Hinuon iyang giklaro nga ila sab giawhag hinuon ang mga stakeholders ilabi na kadto mga pribado nga kumpanya ug individual nga tigsalmutan og mga programa sa Brigada Eskwela nga inay pag-repair sa mga tunghaan, mamahimo kini nga pag-donate sa mga bond paper ug ang pagpaprinta sa mga gikinahanglang modules. Lan? Salamat, Fem-Marie Dumabog. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Operational na ang contact tracing team, Operation Center dito sa Dakbayan sa Mandaue.
Sa maong lugar, trabahoon ang mas gihingusgang tracing strategy sa padayong gubat batok sa COVID-19. Ania ang report. Kini ang computer laboratory sa Mandaue City Public Library. Sa pagkakaroon, gi-convert kini isip bag-o nga Tactical Operation Center sa contact tracing team sa Dakbayan. Dinhi trabahoon ang subsub nga tracing sa mga nakakontak sa kumpirmado nga COVID positive. Sa tinguha nga masumpo og dili mukatag ang virus, importante nga malocate sila ug ma-isolate aron dili makapanakod pa. Si General Magalong, Mayor Magalong, siya may game mo SAR sa pag-contact trace nationwide. So, mo na ilagi buhat. Very privileged very limited pa lang ang natudluan sa Baguio LGU, which is very privileged na representative na natudluan. Sa mga symptomatic patients o dunay sintomas, mu-backtrack ang kapulisan ug ang contact tracing team og 14 ka adlaw aron masayran kinsa ang nakakontak sa pasyente. Samtang kun asymptomatic o walay sintomas, duha ka adlaw sa wa pa kini giswab. Tanang data sa contact tracing, diri pa dong niya kami may consolidate. For every patient sa kabarangay, natay pulis na na-assign together with the barangay health worker na may mo contact trace sa kayang mga person in contact prior sa iyang positive. Sa karon sir, pag-establish na mo is ang mandate sa mo is katulang mga new cases lang sir. With regard sa pag-backtrack sa mga old cases, wala niya sa mong mandate sir. Ang Operation Center dumalahon sa city government ug PNP inabagan sa mga contact tracers sa Dakbayan. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang hiring sa dugang contact tracers kay target sa City Hall moabot sila og 600. Gipangita kadtong dunay background sa medical courses o bakaha criminology. Kita ang mo contact trace ato mga positive sila contacts nagtuo man gud mi sir nga mo trace na dito niya kami mo atimman nila ana dili lahi sad na kuan sana patient care sana siya nga aspect nga tuwais kinsa lang gitong mo i-contact trace nato kinsa nini positive kay aggressive ang atong contact tracing karon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Daghan gihapon ang nangadakpan nga mga quarantine violators sa ikaupat ka adlaw nga GCQ dinhi sa Cebu City. Sayra nato ang rason nganong nagmarka bahala ang mga tawo sa pagawas bisan nasayod na sila sa ilang dangatan. Ania ang report. Mabata man o matiguang basta nakalapas sa lagda manubag yun sa ilang pagkamalapason sa balaod. Sama nini mag-agaw nga minoridad nga igo lang gipapanilhig sa palibot sa plaza human sila masakpi nga nigawa sa ilang balay. Katarungan nila nga nanginabuhi lang sila pinaagi sa pagpamaligya ug inangkat nga mga face towel aron makapalit og bugas. Ang 70 anyos nga sa Aida Vergara igo lang kuno na balay sa iyang anak kay mangayo og kanon apan gidala usab sa plaza. Sa ilang panginaron, bawal gyud ang mugawa sa balay ug nasayod sila pero nagmarka bahala na lang. Naninda mi sir. Kinsa may nakahibaw kisa unsa nga naso? Lakpan mi sa pulis. Ganong kinahanglan man magmanda. Pero nangita mi magkaon ba. Ano bugas sa amo. Nigabas ko kay mukha ko ato kong anak ngay ko kuan kanon tasukan kay lam ko gidakon kun ara man ang amo dire lam ko gida. Nagabaan ra sila dong ay. Si Manang Diosdada, 50 anyos, way quarantine pass busa gidakop. Pagpangita gihapon og pagkaon ang rason. Parit sudaan. Kayo pa may pamahaw. Na kitaan ko niya ni agi ko padong na uli. Kini ang mga quarantine violators nga giseminar karon diri sa Plaza Independencia. Matud pa sa Pangulo sa COVID Action Team, Raquel Arce, nga mo average og 250 ka mga violators ang ilahang madakpan kada adlaw. Unya 90% nini walay quarantine pass o kun do naman wrong code mo nang ilahang gidakop. Kada adlaw dili masipyat dunagyoy madala sa plaza og ipaabot sa lecture sa kalapasan nga ilahang nahimo. Mula na og 12 ka oras silang itanggong apan wa pay multa ug bugat nga silot alang kanila. Pero matud sa mayor, dunay mas bugat nga silot
nga nagpaabot sa mga supakyero sa balaod. Nga ni apil na sa dinhi nato og turnover. Usa sada sa ato ang nakita nga factor nga nidaghan ang ato adiri kay apil na ang mga barangays nga nang turnover sa ilahang mga violators. As mandated under the local government code, sanctions or imprisonment should not exceed 1 year and fines should not exceed 5,000 pesos. And so once that ordinance shall have been published by the city council, then by then we can already impose imprisonment or fine of not more than 5,000 pesos. Samtang usa ka babaeng nadakpan nga naglain ang pamati sa lawas ang daling girespondihan sa mga medics nga nakasulob og PPE. Dihang nasuta nga okay na ang kahimtang sa babae, mibiya raw sab sila sa dapit. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Bisan pa man sa nasabutan sa IATF nga pabakantihan na ang mga classroom sa mga pampublikong tunghaan nga gigamit nga isolation facility, lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagtinguha mapabalhin sa Lapu-Lapu City Central School ang mga bata sa home care facility tungod sa baho gikan sa municipal cemetery. Siluan may Rondina sa report. Puliki kining mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City Central Elementary School sa ilang Google Class isip pagpangandam sa online class karong Agosto 24. Padayon usab ang pag-photocopy sa mga modules nga apod-apod ngadto sa mga tinunan alang sa modular type of learning. Apan gikonpermar sa Principal Marichu Ligan nga dunay dapit sa ilang tunghaan nga gamitong temporaryong kabalhinan sa mga bata gikan sa home care facility. Kining maong building alang unta kini sa special science class sa mga tinunan sa Lapu-Lapu City Central Elementary School kun aduna pay face-to-face nga klase karong tuiga. Gani bag-o kini kaayo nga building niadto lang buwan sa Mayo kini na turnover. Dinhi, gikatakdang ipahimutang ang mga bata samtang wa pahingpit nga mabalhin ang mga bag-ong gilubong sa Municipal Cemetery ngadto sa mga silyadong nitso. Matod sa principal, gawas nga bag-o ang maong edipisyo, may mga CCTV camera kini sa matag classroom ug may separate gate. Kay anyway, mga bata atong gikita nga ni, mga bata man sa occupy ni. So okay ra pud kayo ko. Nalang ko'y plan nga pakordonan gyud na ang kanang mga access ba sa kuan diha kordonan padong diri padong diha ang kordon. Walay supak ni ini ang principal kun may pagtugot lang gikan sa DepEd Region 7. Una ni ini gipahibaw na sa DepEd nga gamito na sa mga tunghaan ang mga classrooms nga gihimong isolation facility bisan pa man kun walay face-to-face nga klase. Gawa sa Lapu-Lapu City College, walay mga pampublikong tunghaan sa dakbayan nga gigamit nga isolation facility sa mga COVID patients. Ang DepEd Lapu-Lapu wala pa usab makadawat og formal request gikan sa lokal nga kagamhanan kabahin sa paggamit sa mga classrooms sa Lapu-Lapu City Central School. If ever man gani mauna siya nga mo request ang city government ang ato gyud ani siguro makahatag-tag ko lugar mintras tanto nga wala patay face to face. But then the question is as to how long nga gamiton sa city. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa nahunang interview mitataw nga gikinahanglang mabalhin na ang mga bata sa labing daling panahon kay delikadong maapektuhan ang ilang panglawas gumikan sa baho gikan sa samang. Base usab kini sa pakisusi sa mga sanitary inspectors. Basin matag karon og ugnya, consistent ang exposure, posible nga ang mga residente mga sakit puhon sa maong environmental nuisance. Mas mayong maaksyonan dayon para atong nga agapan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tulan sa 200 ka mga locally stranded individuals gikan sa Sugbo ang nakalabang na sa probinsya sa Leyte. Ang 195 nga mga LSI nga sakay sa Pilipinas nasipit gikan sa Sugbo miabot sa Maasin City Port ganinang alaunas kadlawon. Sa Wapa mudunggo ang barko, nagpaabot na ang medical team gikan sa Maasin ug probinsya Maasin sa probinsya sa Pantalan. Pagkanaong gipaubos dayon ang mga LSI sa mga health protocols ug subay gihapon sa quarantine protocols gipang sundo
sa mga nagkariang LGUs. Sa ilang tagsa-tagsa na ka-LGU, i-quarantine ang mga naabot nga LSI sulod sa 14 ka adlaw sa dili pa sila mapauli sa ilang mga panimay. 30 kabuok nila nga nag-edad og 30 paubos ang i-quarantine sa Danao Forest Park, 15 kilometros gawas sa siyudad sa Maasin. Dito ipaubos sila sa 14 ka adlaw or 14-day skills and first aid training. Human sa 5 ka buwan nga 0 case ang sikihor, karon dili na. Hugot ang pagbantay sa mga sakop sa kapulisan sa lalawigan tungod sa 2 ka positibo nga locally stranded individuals. Tagalungsod sa Larena ug Lazi ang 2 nga miuli gikan sa Manila. Pulos usab asymptomatic ug gipang-isolate na samtang nagpaabot sa resulta sa reswabbing. Si Sikihor Governor Zaldi Villa adunay panawagan. Gahangyo sa inyong suporta na magpabilin kalmado kay padayon kitang galiho alang sa kaayuhan sa tanan. Bisan GCQ na ang Cebu City, istrikto gyud nga tumanon ang protocol. Usa na niini ang paggamit sa quarantine pass nga tukma sa numero kung kanus-a ka mahimong makagawas. Ang mga sakop sa Special Action Force o SAF higpit kaayo nga musita sa mga walay mapakita nga bisan unsa Q-pass o ID man. Labaw na nga sitahon kun nigawas nga walay face mask. Sa ilang pag-abag nga mapatuman ang health protocols, tagsa-tagsaon gyud pagpangutana unsay imong katuyuan nganong nigawas. Kun mga empleyado, kinahanglan isabit gyud ang ID o mupakita og certificate of employment. Sama na lang ni usa ka lalaki nga taga barangay Pitos apan dunay gipalit sa barangay Bakayan. Nasakpan nga walay bisan unsa nga napakita. Sir, anong problema niya, sir? Eh, wala po siyang lahat, ID, wala rin siya pang quarantine pass. Okay. Opo. Tagadiin man ka, boss. Tagadiin ra Pitos, ma'am. Pitos? Unsa, diin man ay kagikan? Nagpalit ko na rin. Tools, ma'am. Ay, ganun wala pong pukay dala. Paano yan, sir? Wala siya lahat, sir. Eh, kuha po siya. Huli po. Huli? Opo, huli. Okay. Saan siya dadalhin? Sa Station 8 po, ma'am. Matod sa usa nga among nahinabi nga 151 sila kasakop sa SAF nga ania sa Cebu City. Gideploy sila sa lain-laing barangay ug magpabilin hangtod pa sa Agosto 31. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagamit na ang pension house nga nagsilbing Temporary Treatment and Monitoring Facility kon TTMF-2 sa Dakbayan sa Talisay. 5 ka mga nagpositibo ang gipahiluna sa bag-ong quarantine facility sa Dakbayan. Si Chelo Valiana sa report. 5 na ka nagpositibo sa COVID-19 ang napahiluna sa labing bagong isolation facility nga kasamtangang giabangan sa Dakbayan sa Talisay. Matod ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Officer, nga matag kwarto o sa kapasyente, adunay kaugalingong washing machine, TV set, apan limitado ra ang ilang paglihok-lihok. Dili qualified ilahang bahay for home quarantine, so ibalhin sila diha sa TTF-2 nga facility. Gipasabot ni Alansado nga kabahin na kini sa pagpangandam sa Dakbayan sa pag-uli na sa mga public schools sa Department of Education nga gihimong quarantine facility. Adunay sa 60 ka kwarto ang Temporary Treatment and Monitoring Facility 2 nga mamahimong dungagan pa kung gikinahanglan. Samtang midugang si Alansado nga mamahimong tukuran og dugang lawak ang Talisay City Tech VOC nga gihimong quarantine facility sa Barangay Langtad aron makapahiluna og dugang COVID-19 patient. Wala naman po yung mga enrollment nga gidawat karon gud. Kay murag kato gani dito sa Pikas, murag plano ni Mayor Samsam tukuran na sa tiyaglain dito nga isolation. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.
Update sa kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, 82 anyos nga babay na dugang sa namatay sa maong lalawigan. Base sa Dumaguete City Health Officer, ang pasyente nga tiguang luya na dihang gidala sa ospital ni atong Hulyo 30, Huwebes ug namatay, wala pay oras sukad ba admit. Kagahapon lang nahibaw-an nga positibo ang swab test sa namatay. Nagka-flu-like symptom ug giubo ang maong pasyente matud sa tagtungod. Gisusi kung diin nakuha ang virus kay wa man kini travel history. Naka-isolate na sab ang naka-close contact sa maong pasyente ug naka-lockdown ang kabalayan sa mga silingan. Sa pikas bahin, 7 ka LSI gikan sa Konsolasyon, Cebu, apil sa 8 ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental gihapon. Asymptomatic sila, gawas lang sa usa ka bata nga giubo-ubo. Sa pagkakaron, 102 na ang COVID-19 cases sa lalawigan. 60 ang recoveries, 38 aktibo pa ug 4 ang nakalas. Walay age limit kung pagkat-on sa mga bag-ong mga skills o talent. Kini ang gipakita sa usa ka 29 anyos nga baker nga mas mipalambo pa sa iyang talento ning quarantine sama sa pagdisenyo sa mga gipang-bake nga pan. Gani usa na sa iyang nihimo ang hulagway ni Kapuso anchor Jessica Soho ug Presidente Rodrigo Duterte. Kini ang report ni Femery Dumabo. Ang mga hulagway nila ni Presidente Rodrigo Duterte, Vice Presidente Leni Robredo, Kapuso Jessica Soho, Senador ug Pambansang Kamao Manny Pacquiao. Pipila lang sila sa bread scoring o bread designing nga nahimuan ni Marlon Lidot, 29 anyos, taga Malabuyok. Isip kabahin sa iyang mga art o disenyo sa gipang-bake nga pan. Ug gani wa usab niya palabya ang paghimo sa logo sa GMA Regional TV Live. Anausab siya yung mga gipanghimo nga pang-international nga mga personalidad o ban sa nagkalanlaing disenyo. Makuti man tan-awon, apan mahimo kini ni Marlo gikan sa usa ngadto sa 2 ka oras. Ako sang hunahunahon kung unsay pwede na kong mabutang na art, which is na-concept ang dagway, na-concept ang bread, which is mag-totally fit gid siya sa usa ka bread. Alang sa inyong kasayuran, sa niaging tuig pa lang kini nga nasugdan ni Marlo ug mas gipalambo atol ning quarantine. Humanusab niya na diskubrihan kini online. Gawa sa mga manindot nga disenyo diin sa samag maikog na kamukaon niini. Gisiguro ni Marlo nga masustansya ang maong mga pan. Naalang gyud ka anang passion, ma'am. You can make things possible. If it's impossible, mabuhat gyud nimo ang pagtuon nimo di nimo makaya. Nakaagi sa kog mga sayop, mga palpak, mga failures. Mo na inihatag na kog motivation. Giyang ko ni Marlo nga mas nakapadasig kaniya ang mga pagdayeg nga dadawat gikan sa mga international baker aron mas mapalambo pang iya mga nakatunan sa bread decoration. Naglaom mo sab siya nga mamahimong inspirasyon sa isig ka Pinoy nga way edad nga ilhon aron makakaton ug mas mapalambo pa ang talento. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Human sa nag-trending nga post niatong weekend sa usa ka bedridden nga PWD nga si Gemini Tolentino kinsa mipahungaw sa iyang kasagmuyo ug panawagan kalabot sa iyang caregiver nga gisikop isip quarantine violator, karon nag-trending na sabang update niya nga post. Nakaabot gyud sa buhatan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang iyang hangyo. Naaksyonan kini dayon kay hatagan ra sa gikinahanglan nga dugang certification ug quarantine pass ang iyang caregiver. Kini aron dili na siya masita sa kapulisan. Gibisita usab siya sa taga DSWS ug gihatagan og bugas ug canned goods. Apan nagtuktok si Gemini Tolentino sa mga malumo ug kasing-kasing aron matabangan siya nga makapadayon sa pagpatambal. Si Tolentino bedridden na ug dulan 2 ka tuig tungod sa daghang mga sakit. Mga kapuso, inyong makita kiniing mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita o kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagku'ng nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Nico Sereno. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Babin Alzaro, ako si Alan Domingo. Maayong hapon, mga kapuso.